What's up mga Bitsen ug Asin? Na ako sa inyong tubangan kay wala ko sa inyong likod. Okay, sa di ay kina ko sa inyong screen ug inyo kong gitan-aw karon. So magsugod na ta. Mapira. Makita wala may kapira. Ay, dami kayo kape. Ay, murag ako. Kung wala pa kakasubscribe sa akong channel, just click this little tiny cute picture here. Basta nato siya diri sa ubos. Tong cute. Basta cute ako na to. Kung click sa notification bell para ma-inform ka for upcoming video. And visit my channel for more videos. So, shout out di ay kay mama o papa nga gibiyaan ko diri sa balay. Ako rin sa diri sa balay gibiyaan ko. May gani gitigaan ko sa kwarta ana babra ta ba. Lakaw gani yung mga mama ug papa guys. Pangayo di mo kwarta ana ba nga bilin to ko ninyo. Murang kong libat eh. So, manag shoutout si mama ug papa, tigain ko ninyo pinsilyo para na ako'y susulod sa ako ang alkansya. So, dara akong naburaot. Balag di mo ubanon, basta naalam mo yung makuha ka kwarta, okay na kayo pa sa nyo. Okay na kasi ako abiyaan ko sa una kabilak dito. Pero hindi na kayo malipay daw kadala di. Dako na kayo na siyang tabang pampaload para maka-upload. So, let's proceed to our main topic for this video. Kita mo sa title no? It's Jayjeenciii Joqoutes. Jayjeenciii Joqoutes. Jayjeenciii Joqoutes! Ang mga matatalinghagak ng mga salita. Diri ninyo may bala ang mga unspoken words nako nga karon ra mas spoken. Mga tips ni labinag na kay panguyaban or something banatan bitaw. Kung naa kay gipanguyaban, this video is good for you. Keep on watching. Promise pag mutanaw ka ni daghan kang mahibalan nga mga banat, mga new banat nga wala pa na mga dugan sa uban. Mga banat nga ako ra ang makabalo. Mao ganing Jayjeenciii Joqoutes. Jayjeen, so ako jud na. No other than me. Jayjeen. Iba't ibang klaseng banat for every person na imong panguyaban. And I swear 101% effective ni. Kay karon man gud ang mga banat balik-balik na. Umay na kay paminaw halos memorize lang gud nimo. Bisag wala pa siya ni banat, kabalo na ka nga mura to yang banaton kay mao lagi balik-balik na. Kapoy na si paminaw balik-balik.
So kinsa mo giganahan na daw? Ha? Halos tanan kabalo na ana nga banat. Well, kining ako wala pa nakabaluan ni. So promise, super effective ni siya guys. Bisag ako pa lang ani gamit ani, effective na kani siya. Gusto mo new banat? Ali ka mo og lantaw ni nga video. So let's start. JAYJEENCII JOQOUTES. Kining first banat nga ako itudlo sa inyo kay para nis inyong panguyaban nga putot na tambok. Oo, kung ang inyong gipanguyaban is balo mong putot na tambok, kini inyong isulti sa iya. It's gasol banat. Ikaw ang gasol nga napakayo sa kumala. Karay nga kasing-kasing. For sure kung mabasahan na niya or madungga na niya, lagpot yung ka, apil ka lang. Mga Bitsen o Asin, effective ni siya. Hindi ninyo masabi na effective kung di ninyo itry. So, itry na siya, recommended by me. Kung di siya ganahan, hindi siya ang nadiferensya. Kanindot ang nakabanat, tapos di siya ganahan. Ang banat sa di sa ganahan sa iya. Akong kape, bugnaw na kaayo. Coffee is life. So, proceed na tayo sa second banat made by and spoken by Jayjeen. Kini siya nga banat para sa inyong gipanguyaban nga payat. Pag ang inyong gipanguyaban is payat, kini ang banat para sa iya. Payat, banat. Ikaw ang silig nga nanilhig sa kong lataran nga daghag sagbot nga kasing-kas. For sure, sugton ka na niya sa baylabay sa imo og silhig tukog. Promise mga Bitsen kasi i-try na ninyo siya. Super effective kina siya. I-try na ninyo sa inyong gipanguyaban nga mga payat. Wala may mawala og i-try ninyo. Ang nawala raman kay ang paghihuman ninyo. Akala ko ikaw ay akin. So, proceed na ta. Third banat is common panguyaban sa mga tao karon. Banat na para sa putot. Yes, putot. Kung inyong gipanguyaban is kabalo mong putot, well, kini ang banat nga para sa iyo. Putot, banat. Ikaw ang minions na color yellow nga nagkaunsak mga banana maunang pinaka-effective guys. Promise, bugana na siya pag gamitin ninyo. So, let's proceed sa pang-upat na banat na dapat ninyo ibanat sa inyong panguyaban or uyab na ba basta. Ang banat para sa inyong panguyaban nga tambok. Baboy banat. Ikaw ang anay nga nagpatutoy sa kumala na puno nga bakting kasing-kasing. Komo na sa tuwa ang mga tambok, so bagay kina sa ila. Pag ibanat na ninyo sa ila, for sure malagpot yung ka gamit ang nadusi ka. Sa sunod na banat is para sa mga naay toyo, sa feeling na ay toyo o sa mga gituyo jud. Toyo banat. Kahit may toyo ka, handa akong magpakasuka para bagay tayo. Bitsen super duper effective na siya. Ito mo Tagalog tips kung dili siya effective. Pag di ninyo gamiton, mangluod ko. Di ninyo gamitan?
Luod na ganig na magluod-luod pa dyan. Luod na ganig kay ta. Luod-luod pa kita. Di ta man luod ha. Kung di ninyo gusto nga mangluod ko, please gamitan na ninyo akong ipanghatag gabanat para sa inyo. Made by and spoken by Jayjeen, which is the JAYJEENCII JOQOUTES. At dahil love kayo ta mo mga Bitsen ug Asin, bisag wa pa mo nag-exist, nasa na lang mo sa akong utok nag-exist, na ako'y bonus reminder for all of you. JAYJEENCII JOQOUTES reminder. First is a reminder for those ghoster out there. Ay, pang-ghost kung alanganin kag nawong. Second is a reminder for those exes out there. Kung bulag na mo, bulag na jud. Way daotay. Give a valid reason to leave. Ay, ikaw man na, diba? Next reminder is para sa akong crush. Inyong crush, atong crush, ug mga nakikrush sa akong crush. Sa atong duha, ikaw ang nanggayuma. Kay ako ang perting inlaba sa imo. Akala ko ikaw ay aki. Last but not the least, para sa magbarkada. Kung love ko ninyo, bulagin yung uyab. Kung nalingaw ka o naglagot ang nga video, forget your fast but don't forget to subscribe and click that notification bell and give me some like because your crush doesn't like you, and leave a comment kung anong masasabi mo. And mga Bitsen ug Asin, kung mag-comment mo tapos ganahan ko, I consider it as a good comment of the day. Yay, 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 yay. Abangan ninyo ang i-shout out na ko sa good comment of the day. Basig kamo di itong na shout out. And once again, I'm Jayjeen, you're my Jeen, and I'm your Jayjeen, ang mapakaon sa inyong Bitsen ug Asin. And this is how my video ends.